Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Kining unang adlaw sa Misa de Gallio, usa ni siya kadako kay natong pasalamat, no? Nga bisan pa man niining pandemic, niabot gyud ta sa punto nga makasaulog ta niining atong grabe kaayo kanindot nga tradisyon. Ang atong gikuyugan niini mao ang mahal nga Birhen Maria. Ato siyang gihimong kauban sa panaw tungod kay siya man ang naghatag nato sa dakong gasa sa kaluwasan nga mao ang iyang gianak nga manunobos. Busa siyam kaadlaw kuyog ta ni Maria, siyam kakaadlawon. So kamo karong nakasimba karon, hinaot unta nga buhi pa mo hangtod sa 24. Nya makaanhi gyapon mo dinhi, no? O kinisang pare buhi pa sa donta. Pero og mamatay adto ta magbisa de Gallio sa langit. Kay siguro magitang malangit basta kuyog ta ni Maria. Busa ato rong ipaampo pinaagi sa mahal nga Birhen nga mahunong na gid ni sa hingpit ang pandemic sa tibuok kalibutan. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagtabang nato dinhi sa atong simbahan, dinagko o ginagmay nga mga tabang. Busa ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita, Ginoong Dios namo aron pagtuman sa mga saad nga imong gihimo sa karaang panahon, gipili mo ang bulahang Birhen Maria, halangdong anak nga babay sa Sion. Itugot nga mosunod kami kaniya, kay ang iyang pagpaubos nakapahimuot kanimo, ug ang iyang pagkamatinumanon nakakabot sa imong mga panalangin alang kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nagingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya ug buhata ang matarong, kay dili madugay luwason ko na kamo, ug ipaila ko ang akong katarong. Bulahan ang tawo nga magbuhat niini sa kanunay, ug magtamod sa adlawng igpapahulay, ug dili gayud magpasipala niini, ug dili usab magbuhat og daotan. Ayaw tuguti ang langyaw nga nagsimba sa Ginoo sa pag-ingon, hingilan ako sa Ginoo gikan sa iyang katawhan, ug ayaw usab itugot nga moingon ang yunuko, sama ako sa patayng kahoy. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya, ug nagtamod sa adlawng igpapahulay, ug nagtuman sa iyang mga sugo, panad-on ko sa balaan kong bukid, ug lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog ug mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran. Kay ang akong templo nganlan magbalay alampuanan alang sa tanang katawhan. Ang Ginoong Dios nga nagtigom sa mga nagkatibulaag nga Israelita miingon, aduna pay uban nga akong tigumon, walay labot ni adtong natigom na. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos, paday kang tanang mga nasud kanimo. O Diyos, paday kang tanang mga nasud kanimo. Tanawa kami uban sa kaluoy, aron ng tibuok kalibutan masayod sa imong kabubuton. Ug mahibalo ang tanang kanasuran sa kaluwasan nga gikan kanimo. Daygon kaunta sa katawhan, O Dios, daygon kaunta nilang tanan. O Dios, padaygang tanang mga nasud kanimo. Daygon kaunta sa katawhan, O Dios, daygon kaunta sa tanang katawhan. Mihatag ang yuta sa iyang abot, gipanalinginan kita sa Dios. O Dios, padayga ang tanang mga nasud kanimo.
tanang katawhan sa tanang dapit. Mubarog unta ang Dios, ug pati bulago niya ang iyang mga kaaway. O Dios, padayga ang tanang mga nasud kanimo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinoon, wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa mga tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga og nagdanag og gikalipay ninyo ang pagpahimulos og makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan mao ang nagsaksi mahitungod kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Si Jesus sa atong Ebanghelyo karon isip pasiuna ning atong nobina para sa Pasko, may pahinomdom nato nga kanabitang atong kinaiya nga ganahan kita mutan-aw og mga tao nga maghimo og mga kanabitang talagsaon nga mga buhat. Ganahan ra ta mutan-aw ba? Ganahan tang mutan-aw. Mao bitaw tingali kaning Misa de Gallo, talagsaon man ni siya nga hitabo sa atong simbahan, labi na din sa Pilipinas. Murag ganahan kita mo simba. Kay murag talagsaon ba nang kana misas kaadlawon? Ano man lagi magmisa ko dinhi og alasay sa buntag. Wa man lagi manimbang. Adi ka puno og kuanoy, upat ka lingkuranan ug atog yung ibutang. Pero ngano man lagi ron alas 3 kaadlawon, puno man kay talagsaon. Si Jesus ningon man siya, oh kato si Juan, talagsaon to nga pagkatao Mao na nga nakapahimos gyud mo sa iyang katalagsaon. Pero kadali ra. Ang tinuod gid ay kuno nga saksi or witness mahitungod sa Ginoo
kana gidaing mga buhat. Ang buhat ba? Ang pagbuhat. So anha ta makakita og tinuod yung presensya sa Ginoo kung ato nang buhaton ang iyang mga gisugo. Kay kaning mga tao nga espesyal kay mga nabuhat sama ni Juan nga magbubunyag, sama nilang Mother Teresa, nila ni San Roque, kisa pa may kuan diha, John Paul II, Saint John Paul, San Isidro, San Vicente Ferrer, nahitabo na nga murag nindot ang ilang kinabuhi kay sige masilagtuman sa sugo sa Ginoo. Nya kamo, ganahan sad mo nga makabuhat mo og talagsaong mga buhat. O gusto ra gyud mong mutan-aw. Gitubag. Ganahan. Ganahan mo nga magbuhat og talagsaon o mutan-aw lang mo anang mga talagsaon nga buhat. Ganahan. A or B? Letter A. Bantay ha. Sige, ako murong tudluan. First nga talagsaon. Alagad. Service. Si Maria nahimong alagad, si Jesus nahimong alagad. Talagsaon kay na. Kay kasagaran nato manugo man gyud. Manugo gyud. Hala karon inig uli ninyo sa inyo. Ayaw na gyud mo panugo. Alagad na gyud. Tanawa, di ba ang inyong mga anak, kamo mga ginikanan, makaingon gina, talagsaon sa nila. Alagad. Nya kamo sang mga anak, ayaw na mo pagpasugo, ayaw na mo pagpapukaw. Alagari ng inyong ginikanan. Inigmatas inyong ginikanan, wa na, nakaluto na mo. Ingon sa nang ginikanan, talagsaon sa da. Anak, di ba? Kamong mga asawa, ayaw na mo panugo sa inyong bana. Ayaw na mo pagsingon, ulig sayo, ang imong sweldo, ihatag yun. Ayaw na. Alagad. Alagad. Makaingon sa na imong bana, talagsaon sa ning nahitabo sa kong asawa ron da. Yawa ang takining animal. Ngano naman nga, purti naman yung buutan na. Lagi. Yaka mo sang mga bana, ang sa mga buhaton. Ayaw sa mo pagsigig, panugo yung asawa nga, mura na lagi himong maid ba, ang akong t-shirt day, ang akong purol day, hasta pa. Brief, kuan pa. Ang asawa na lang yun mo'y mag-andam tanan. Mura na siya og paralyzed ba? Mura nag-handicap. Sukari ko day, kutawa ni day, ana, hapit na lang ingon nga, hungiti ko day. Mo na ang bana, dali kay ma-paralyze. Nga naman, di paralyze mas asawa, kay magsigi masag panugo, nga masuko magdili sundon. Karon, imuha ko na ninyo mga bana ko no, babe. Pakalitin ng inyong asawa, nga kamo mo'y mag-andam tanan, ana. Makaingon na talagsaon sa niya kong bana da. Saman. Okay mo ana? Karon bitang buntag, ningon ko sa akong kaugalingon kay gabiin na maminahumag pangandam dire. Ingon ko mata ko alas 2:30 kay ako ra bay mo misa tanan alas 3. Ako may magmisa tanan alas 3 nya napadyo ko 4:30 nga misa. So kada adlaw duha akong misa nako ambot buhi pa ba ko ani inig abot kas 24. Nasayo kay kong mata. Nya nako alas 2:30 lang ko mumata kay nabit ako gi-instructan diha tanan. Nya mura man gyud ko og gipukaw alauna 1:30 nakamata nako alas 2:30 lagi ko. Di am jud ko katuog sa maotong mga lagad lagi ta naog ko diri silong. Ako nakit-an ang kaninga kuan atong sounds ang ako sekretary si Remy diri na abli na tanan nya iya sang giablihan diha as normal ba yang giablihan nya ngamong gisabutan kagabi nga si Radan usa na diha kay di man pasudlon uy giablihan man wa ko magtuo nga wa pa gani alas 2 diha na nisod nya ako ra ba naka-short naka-sleeveless nako day kada ganing anang ayaw sa isag sod iya ting tanong kisa maning buangan ning badlong-badlong nako may gani kay may sad silagmata na ingon sa pader ikaw na pader wow kayo pero nako ato sa ni si Radan sana ay sa mugsod kay huwato nato ang mga buotang lay ministers kay pa man sila mga buotan man kayo naku ato sa waton so naku ay sa pasudli kay musunod tas protocol kay anong di man ta musunod may sad mga buotan kay to dihang kuan kanibitang pagpangalagad
kinahanglan kita mo antos. Kana bang ang atong gusto dili nato sundon. Kung dili ang gusto sa atong gialagaran o ang gusto sa atong gustong alagaran. Mao na ang mahal nga birhen nahimo gid siyang alagad. Matod pa ni Propeta Isaías diri sa atong unang pagbasa, ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya og nagtamod sa adlaw igpapahulay og nagtuman sa iyang mga sugo, panad-on ko sa balaan nga bukid. Kini di ang pag-alagad, di nimo ila og langyaw ba ka or membro ba ka sa atong community, mao na daghan kayong maluwas nga dili mga Katoliko. Ngano man, mga lagad man. Na, ingon ko siya diri, bisan ang mga langyaw, basta mga lagad sa Ginoo, dad-o nako didto sa bukid. So ang makaluwas day nato ang pag-alagad. Muna ingos Kristo, gasigi mog tan-aw ni Juan nga magbubunyag, tan-awan ninyo akong mga buhat kay mas grabe pa ni. Nya buhatan ning akong mga buhat kay mas nindot pa ni. Na ini-text na ko karong buntag, na amis kay ko siyang gi-share. Siya, Father, naghuna-huna ko nga mo donate diha nimo. Pobre mi, Father. Nagtrabaho ko. Niya, naghuna-huna ko nga mo donate anang inyong slots. Kanibang tag 3,000 ba? Sus, karon kay nataktak man siya siyang trabaho. Nahunong man siya siyang trabaho. Hasta sa iyang bana, nahunong man sad. Kay tungod lagi aning pandemic lagi. Mura kuno siya naguol siya wa na. Din amadayon ang akong ihatag. Siya og unsay gamay nga ni anako, ako gining i-share niya. Mauwaw naman ko mo share ditong Father. Kay gamay naman lang kay ni, ako na lang ning ipalit og bugas niya, ako ning lugahon, ako na lang i-feeding ani ako mga silingan nga mga bata nga pobre kaayo. At least makahatag yapon kog share sa simbahan. Ana siya. May paghuman ko nunyag buhat ani. Na ako no say wa damha nga dako kay grasyang niabot hasta ang iyang bana ko no. Wasa nun siya moingon nga mo donate siya dayon, pero ang ako ba kanang siya dakong grasya tungod sa iyang gi inya ningon siya, Father, tinuod gid nang imong giingon no nga kanabang wala na kay mahimo nya mutabang lang gyapon ka mong share lang gyapon ka ibaws gid sa Ginoo sobra pas gatusan kapilo. Yan ingon ko, wow. Anus aka mo. Nako, congratulations. Keep it up. Share it to others. Kamong mga ginikanan, sige mo anang inyong mga anak nga tapulan kay tanan. Nganong natapulan man na kay wa ninyo alagari. Alagari ra gud na. Di ba musamot ginagkatapulan? Sige yung alagad. Ayaw sige sugo. Kay sige na ni mong sugo, mudukot may nun ang uwa na. Sige, galagad. Tanawa, di ba bdangtan na mo, edad na nag-30 anyos, makugihan na. Nga naman, natakda na nimo, kay patay naman ka. Kinsa pa may mo alagad nila. Sundo na to nila ang imong binuhatan. Ikaw mo? Awa gyapon? Oy, dili kaabot og mamatay ka. Matakdan gina sa imong pagpangalagad kanang imong silingan nga asyoso kayo, sige asyoso kayo, silhigi nang iyang tugkaran kada buntag ikay silhig nya iyang kanal nga muklag up ikay kuha dito ikay limpyo ana yang nakay lutoon nga arang-arang mag birthday ba mo o kana madomingo tagai sa imong mga linoto tanawa di ba moabot yung panahon nga siya na say manglimpyo sa inyo. Unya kung kamong duha magtinabangay na mo limpyo, magtan-aw na mo nga limpyuhan ako yang tugkaran. Siya sabi mo, limpyuhan ako yang tugkaran. Nya mao na ni ang paradigm sa tanang mga tao dinhi sa atong parokya, limpyuhan akong iyang tugkaran tabang alagaran ako siya. Pagkalimpyuha ka sa atong palibot, no? Wa gyud manimahong mga tais baboy kanang anas pigiri inana nga 14 taong bahuang silingan nagsigi nagtap-tap og mas punan pagyus baho suod lang yapong baho tungod lang kay di ko magpa manumbaling ninyo nga unsa nang inyong gihanggap diha basta lang kakwarta ko aning akong gibuhi nga mga baboy. Wa na ka mga lagad sa silingan ana. Saman sakto? Sakto. Inapader, din agitika matagaag baboy.
kay imo ming giatake. Ay mukaon gyapon kog baboy oy. Og inyong ihatag kung pangalagad na siya. Pero alagaris ang inyong silingan, samtang gapatubo mo sa inyong baboy, ayaw pabahuang ato sa silingan. Ingna na lang ng baho, diri na lang kasbalay ha, ayaw gawas. Kami mo ihanggap nimo. Ana? Ayaw jo gawas niya. Mo gawas gani ingna. Ay, di maayo. Ato na lang ning patyon ang ay di day patyon ang nagbuhi sa baboy. Aw di day ang baboy na lay ato ibaligya haron wa nay baho. Ang pasabot lang nako ba ang pagpangalagad nga gihatag ni Maria kanato naghatag og kaluwasan dili kadautan. Mao na mag-alagaray ta. Mao na roy unang assignment pangalagad. Manindog ta katong mosunod sa pangalagad. Mga igsuon, bisan sa atong pagkamakasasala, misali gihapon kita sa Dios nga anda muluwas kanato kuyog sa mahal nga Birhen Maria. Uban sa mapaubsanon nga mga kasing-kasing, mudangop kita kaniya diha sa atong pag-ingon. Ginoo, dali ayaw paglangan. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa simbahan usa ka makasasalang katawhan, magampo kita nga dili siya kawad-an o paglaom ug dili magpanagana pagduol kang Hesus iyang pangulo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang kanilang tanan nga naghupot ning pangatong danang publiko, ilabi na dinhi atong nasod nga mohatag sila paglaom og tabang ngadto sa tanan nagunob og nabugatan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa tanang tao nga may maayong kabubuton kaniining malaumong ug malinawong panahon maghiusa sa pagkigbatok sa tanang matang sa inhustisyang panlupig. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa mga sakop nining katilingban, nga magdasig kita kanilang tanan, nga naalaot, labi na ang naalaot tungod sa sala. Natugutan nila ang ilang kaugalingon, nga tandugon sa kaluoy ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong sibahan, nga pinaagi sa pagpangamapagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga gipangplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa tanang mga benefactors of donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa tanang nangamatay, ilabi na sa kipangmisahan karon, nga dadun sila ngadto sa kapuno sa walay katapusang kahayag ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Ginoong Dios, gihigugma mo kami pag-ayo nga imong gipadala ang imong anak aron pagluwas kanamo. Dawata kining among mga pangamuyo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis,
Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Hinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Kining atong naong usabya ni makahatag sag pangalagad, no? So atong ihatag karon ang atong timaan sa panag-inig suunay. Yangoy mong kauban diha. Smiley. Bahalag di makitang smile. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mukalawat kanimo, apan ipamulong no lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo, Amen. Magampo kita. Ginoo, human makaambit sa kaluwasan nga dayon nangayo nga maglipay kami kanunay sa kapuno sa imong grasya o nga mahiagom kami sa imong kanunay panabang tungod sa paghandom namo sa inahan sa imong anak. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Impirata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyopo kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangalyopo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami.
manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkamaalagaron. Nyag ato ning buhaton kanunay mao gini ang makaluwas kanato. So ang assignment alagad inig-ulis balay dili manugo. Atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan ngaming alagad nato karon ang naglimpyo sa simbahan aron maandam ni ang nagdecorate himuan nitong bilin o kanang ubang mga decorations. Di na lang nato isulti ilang mga pangalan. Ang atong mga barangay officials, barangay tanods nga nagtabang sa pag-manage sa atong traffic ug sa atong parking. Ang atong mga LGUs nga nagtabang nato dinhi, apil na ang atong mga kapulisan nga naghatag sad og presensya og pagbantay nato. Ang atong mga kaigsuonan nga mga youth nga naghimo sa ila dinhing mga kanini ang pag-alagad. Unya ang atong mga sacristans, ang atong lay ministers nga nag-frontliners o nag-distribute sa communion, ang atong kaning lectors, kantor, ang atong love offering assistants. Ato silang hatagan og masipang pakpak. Karon ato sang pasalamatan ang atong mas sponsors karong buntaga nga maoy midagkot sa ato diring Advent wreath o sa atong pag-offer nga mao ang pamilya ni Mr. Paul o Mrs. Ella Mantuhak and family. Pakpak nila. Ato sang special nga pasalamat sa atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, o ang atong sponsor sa painit karon Humans Misa. Nay painit dito sa atbang. Ambot init pa ba kato? Ngit-ngit naman kayo. Ano nga naman na magsiga diha? Naana sa perimeter. Ipaon ba ang perimeter? Siga na tingali. So, ang nag-sponsor sa painit ron mao ang Knights of Columbus. Pakpak nilang tanan. Ang update sad sa ato karon nga nahalin nga slots sa atong 1,000 ka slots nga gipamaligya, ang nahalin na niabot na og 278. So ang ato na lang available slots 722. Pakpak gihapon mga igsoon. Sa dipa ang final blessing atong saksihan ang atong mga kabatanunan nga mo presentar kay karon kuan man ron National World Youth Day. So atong puminahon sila or saksihan ang ilang presentation kanato. Let everything you
this restless journey of faith. Mary, a mother, let us emulate, and there's not a road that we take. Have courage to go straight. Like Mary, obeying the Father, let us follow her words and tell the world we are all servants of the Lord. Gather as His fold, let us bring change to the world. According to God's word, we are servants of the Lord. Servants of the Lord. In this endless journey of love, let us be one in mind and heart. Humility is unity. Let us serve as community. Like Mary, obeying the Father, let us follow her words and tell the world we are all servants of the Lord. Gather as His fold, let us bring change to the world. According to God's word, we are servants of the Lord. Servants of the Lord. The Blessed Mother said, with Mary we can understand how to follow Jesus. How to follow Jesus. Let's follow Jesus. Her son, her son. Are all servants of the Lord. Gather as His fold. Let us bring change to the world. According to God's word, we are servants of the Lord. Servants of the Lord. Let us bring change to the world. According to God's word, we are servants of the Lord. Servants of the Lord. Let us bring change to the world. According to God's word, we are servants of the Lord. Servants of the Lord. Daghang kayong salamat sa atong mga members and officers sa Parish Youth Coordinating Council. Mga energetic kay sila bisag way mga tog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.